Ayan guys, nagsasaragumok na ngayon dito. Tara, tara, hello. Tara doon tayo sa dito tayo sa unahan. Ayan no. Oh, may mga dumaduma sila dito. Ay, Videoin mo. Uy, pusyo sumakit kay masod barakit kwarta. Oh, hanila kat sakal. Wow! Kabaysay, mayaw na lugod si ma'am. Hello. Kadi-kadi na nun na. Hala! Nagpira ito. Kunhani si Bus Alan rin diton. Hindi nagpira. 1,000 delikado ito kan Bus Alan. Awat. Kan makuan na mamatay. Oo. Grabe. Hoy, ginagkoy pa naman yung kagat. Didi ho. Ganit pa. Ay. Mapay nga aga. Wow. Inali, pahit ang kalpo. Yan ang analubi. Oo. Kapera di? Kanan inigit yung ani, pamanaw Oo. sila. Oh, pero matibayad to. Oy! Yes! Video ni video. Oh, ikaw naman na matubang ka dito, mag-hi ka naman dyan. Hi! For to this video. Oh, ano yun na ha? Ora, ano? Ayan, no? Hi! May yan durian. Durian. Kailangan yan durian sa lawang ano. Oy! Di ba ini siya ngalugan dito nga ko sa. Sa Simura ini. Talaga, may taga Simura. Simura talaga lang ini. Taga Mamat Durian. Ah, kabaysay. Sige, balyo na. Negosyo sa durian ya war palit. Sa umanala kami makuhan ha, mapalit. Palit sa magsaysay. Yadi ho. Sir, that's it. Ay, yan na nga yung tagyaon. Kay, yadi ho, correct, tadihan. Sa palino. Dito na sa magsaysay. Mapadeliver kami sa Skala sa Lunes. Sana no? Dito. Hindi ho. Ikaw ko sa ring ha. Limon. Handa sampul ni sampul na daw. Ano hoy? Sample daw, sample. Talaga nagsample. Di nila to sa lawa nga may pasample san batad. Sige, kadi-kadi ako sampulia.
Asay. Tanan. Kabay, sa'yo. Pansaw sa kuhan. Mayang tamakuan sa radon. Magawas na. Hi! Ayan, hindi pa